Gisugda na pagtrabaho ang mga giplanong kabag-uhan sa traffic scheme sa usa sa labing busy nga intersection sa Mandaue City. Gawas sa usa ka dakong mall, paggamit og AI technology sa traffic lights gitinguha. Ang report ni Nico Sereno. Crucial kung mahulagway kining intersection sa Mandaue City sa may MC Briones ug JP Rizal dayon UN Avenue. Tungod sa volume sa mga sakyanan, padung ug pabalik sa norte ug sa mga sakyanan padung sa Lapu-Lapu ug sa airport ug pabalik. Gisugda na ang mga pagtrabaho sa dapit aron mahapsay ang lane ug mapatunhay ang lugar. Ang mga traffic lights nasibog na sa daplin ug na-remove na sab ang median o lane separator. Ang mga sakyanan nga gikan sa Mandaue paingon sa norte adto na unya moagi sa duha ka lane nga taytayan sa kilid nga gihulagway sa mga otoridad underutilized sa pagkakaron. Samtang upat ka lane sa main nga Butuanon Bridge mauna ang gamiton. Tagduha ka lanes gikan sa norte pa Cebu City ug duha ka interior lane para sa mga mo left turn padung sa Lapu-Lapu ug sa airport. Best effort daw. So we're catching up sa karon nga month nga as promised nga kuan niya. Anyway, ang ila man sad wala man na sila nagka-impede no sa flow sa traffic kay gabi man gid as promised also gabi gid ang ilahang trabaho. Lakip sa trabahoon karon ang pagpa-upgrade sa traffic lights sa dapit. Mugamit ang Mandaue og AI technology sa pag-ila sa lane nga bugat ang volume sa mga sakyanan. May sensor nga makabantay niini aron mas daling mapago ang direksyon sa usa ka lane. When you speak of kanang fixed na traffic light no sa kuan, kung mao na siya 100 na imuhang gibutang diha, maghuwat nga 100 bisan pag wala nang naka-queuing. Maghuwat nga ana nga mo zero na siya. Unlike kung adaptive siya, kung iya man na mura man sa kanang mura na siya in effect mura na siya kanang personnel diha sa tunga nga kung makita niya nga wala na naka-queuing iyang ego. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.